Matay, pre. Kuha sa pre. Muna, pre. Sige, magkabog. Ay, sige, paray, ingom ka si Cardo, ah. Lagi, ubog na ko. Ano tayo, pre? Paitas itong kinabuhi. Nagsiki na lang tapad aning kulapo, pre. Huwag na lang tuparan, pre. Unsa, huwag tayo asawa. Lagi dyan mo, pre. Wala na, pre. 24 na ko, pre. 24 orang daw mo pwede ng guwanga. Balihon, pre ba? 42 na ko, pre. Sus, kinuha ko. Magguwang di ka kung gusto ka adlaw, pre. Kaya 41 man ko. Ya, kaya. Ito ko lang ni Zima dong kay bumisita ko. Pati kay kag nangay, di masundan ay. Bata. Away baya nga. Ang atong kagwapo muram ni password. Ay, pati kay kag nangay, ari ko po na. Kaba na naman. Magkaba uri ka bata ka. Ari na ko oy. Nga ko na, pre. Balik ako, mag-letter. Ano, pre? Pre Junard, pre. Tawag ka, pre. Pre. Oh, Gamiyate. pre Junard. Ali, pre. Pre. Siya tari, pre. Oy, pre. Agil, pre. Agil, pre. Matay. Sige na mo tagay niya, pre. Sige, man, pre. Asan ka ba dong, pre? Ano nagdamag ka ng digital, ana? Dam ka box lagi. Saan na mo? Signal, pre. Asa magtaon kag wifi, pre? Bumisita po, pre. Mabisita. Bisita niya magdari ka ng box wifi. Lang siya, pre. Kaya ako'y lain Sa magsuod mo na da. Sabi suodin mo ni, pre. Tanaw mo ta, pre. ulit o. Wisi, pre. Tanawa ta, pre. Asa mo ni? Iya, pre. Kaya inyo Ay, may pulutan niya. usaw ni imo lang. Mamisita ko lagi dito. Kaya na may daan Eh, asa ba? Na. Iya, sa atul. Siningan ba? Kana pag mangko na na. Si Jima lagi. Oh, Jima. Weh, di nga. Bisita ka, pre. Magdungan lang Ayaw kang tulo, pre. Ako una na. Naghinom pa man mo, pre. Una lang. Eh, ayo sa. Dahil sa Uli sa ito, pre. Uli ito, pre. Uli ito. Pag-ili sa ito kay Huwag na guri, pre. Huwag na guri, uli sa ito. Pag-ili sa uli sa ito. Pag-ili ikaw. Pagkuha lang ito kung sa imong madaan, Jima. Nakama si da, pre. Nya, lisod sa kay gwagoy. Ako ang daron. Magkuha ko, pre. Balik, Sige, pre. Sige, pre. Tada sa dia, pre. Sige, padagkod na si Grillo. Mana, pre? Uwi pa. Ay mo ni. Sana all. Hindi, kaya ganahan kita mo diskarte ni ba? Kana. Matay, pre. Hmm. Salamat kay pre ha kay. Salamat ang peranan na nimo. Salamat kay pre nya. Ako sa ibilin akong regalo ni Inday Jima pre ha. Asam de ka? Eh mangihis ako pre kay on kay pre. Sige, pre, maghuwat kung pre, damihan kay. Oh, gi pre nya. Ayaw na pa ba to? Adi ay. Oh no! Kamisita pong gede pa rin. Wala ka lami. Yummy! Karoon ka buwanga. Oh no! Pre, Ay, pre. wala pa si Prinuli. Wala pa, pre. Lingkod sa ari, pre. Imuhan sana. Matay. Ayate. Imuha lagi na. Asam Prinuli? Manam ko. Ha? Padung na turon. Dahil imuha na, matay. Asan ni Prinuli pre? Baw lang naluga. Pre na. Oy, pre. Naman pre. Huwag lagi ka mag-ilis. Umaw. Ay, sos, mag-iilis may noon. Sakto na kayo na akong purma, oo. Japar. Japar. Na kayo na, pre. Yata. Nagkuha ako buwak dito, prasan akong ihatag ni Ay, Jima. nagibuwang. Sana Ikaw pre wala ka all. pre. Aw ba? Ano na ako eh. Ako yung una kaya ako na. Sumay lang na. Ako yung una. Ako yung una uy. Ako yung una. Ako yung una. Ako yung una? Ano man? Masay mong da? Wala. Awahi kayo ako una uy. Ay, ikaw. Ako yung una. Masay da? Oh, regalo. Regalo. Wala kay buwak. Ako na amkoy buwak. Ako yung una. O sige ako ikadua. Ay, nalamog sigla nga siya. Kay ako may nag-una, dre. Ako nalay una. Sige, ikaw una. Ayo. Ay, mog sigla nga. Relax lang, good. Kung sa ato! Misita ang dami dahil. Isa mo yung pamisitahan! Wala yung sikay imong mama. Ako di ay! Ikaw. Sige, lahos. Lahos ta. Kamu ba? Pati mo siya. Uy, asam! Ay sa! Kinsa man di mamisita ninyo? Kaming tulo day. Ha? Kamong tulo? Tulo rin. Ay, salamat po niyo. Wow!
Pare mo hasa di daya. Ako, ani? Pare mo na daya, pinangga pakai tiket day. Sana all. Nakanindot, Pink. Na ano lagi ka anak pre nga. Ano kay kita nga ganina? Nah, aku tidak kan ada yang kuam nang kita. Aku biasaan mo. Day, nasa ko ikuha day. Nasa ko ihatag nimo. Fresh from the garden. We, Ay, di ya, nga. saya sudah dagar. Ang ko ihatag. Fish kay ni day. Para sa imo day. Salamat, Damian. Anday. Ay, sakyo po, Daddy. Ay, Udah ada itlog, pre. Ano mo nang nga naman ni inyong itlog man na pistol. ano yahan, ihatag siya grosis na ko. Fake niya, laos. Like, kunya, tunukon pa jud kayo na kay... Unsa man ning imuha nga gitadaan mo kunin mo itlog niya, tipaka pa jud. Alarang kag itlog, pre. Dayoy, buwag taw na ganina dayoy. Presko taw kay na kung buwag dayoy. Buwag bitaw na makita ang gina na to. Anong na itlog naman ni inyong buwak? Ay, kuya niya, inyong itlog, di balhin sa buwak. Hindi ba kailangan mo dahil? May ganin, ni angkol ka, napasay imuhang buwak. Laos pa sa imong dagway. Kung ako lang imong sugdon day. Tagaan tingag dagang kwarta. Taga imuan pati ka og akong balay. Ilom dia ay. Muag na kong balay, taga-dagang kwarta, security guard, dagang buhangag ka. Kay kwarta ka. Kuanan pati ka day. Pakanon ti ka sa saktong pagkaon para ang imong lawas munindot pa. Sakto naman akong gikaon, uy. Hindi day gusto na ko nga makita na ko nga mas mahindot pa murag kuan ba balina. Kapiya. Ala, doon lang napupuyas dagat. Huwag ka mo'y magadayon. Na mabawag kag samsawam dito na. Sure diha, uy. Bugal-bugal man ang imuha. Wala giday tinuod na kay kanang akong gihatag nimo nga regalo pangpahimsok na diyang tsukulit na diyang ushi. Wow! Mao na imong kanon taga-buntag para musiksi pagag maayo. We, bantay bitaw ha. Atik-atik ng imuha. Pagnihan na po, Big. Soda ng buhang nga ka. Mapahimsog yun ah. Ang sama na pre. Uy! Ingon ka magpahimsog, ingon ka tsukulit. Nga no maning gitadaan magkunin mo duha ka bukluyat nga saging, apay bato, gipakapinan pag sili. Kaalmuranas man ni uy, ingon ka pag... Mo ka tsukulit man na kanina day ug gusto ka wisi. Bato. Uy, ginamusa na pre. Baba dia pre ay. Kapakauwaw man taong ka pre ay. Ako pre. Day, kung ako imong sugton digig ka magmahay. we, di Kaya nga. akong tanang sweldo, akong i-dritso nimo. Kung ari ka sa batanon, sus, daghan kay babae, daghan kay bisyo. Unya, sus inig-abot sa balay day, wa na ikarimit. Wa na ikarimit. Nya day kung papilion ti ka. Asa mo pilion? Ang tiguwa nga murimit largo sa sweldo inig timpong ting sweldo ug adto ka sa batanon nga maabot pa bisag asa kay nay daghang kay bisyo, daghan pa kay babae. Hunahunahon sa nako ha. Ari ko sa batanon. Ita lainan mo day oy. Kay ita gid ini tiguwang nga tao. Ano di ay? Hawa ni be. Ako na sa. Kung magpaligoy-ligoy pa. Kung ako imong ihugmaon, imong yung babati, akong gugma sa isip, sa salita at sa gawa. Ako'y kaniyang kinupkop at tinutulungan upang maging matatag, malakas at marangal. Tahanan ng aking lahi. Gawa mo mga pre! Usa pa kay mo? Natuko. Nay, mura mo nagpimi no? Nay udto no, gusto niyo pili. Ayaw, nay. Ya. Ah, kaya. Adto ko lang ni Dima dong kay mamisita ko. Bati kay kag nga di